So at this point, akong hangion ang atong pinanggang gobernador para sa iyang mensahe kanatong tanan. Maayong hapon kanatong tanan. Una sa tanan, tuguti ko na magpasalamat ta sa atong labaw na makagahom. Nagyatagan tag nindot na panahon, tuod man nag El Nino, pero murag hamugaway ang atong palibot ron. Mga minahal kong mga bulanon o makauban sa serbisyo, ganinang buntag atong nahibaw-an nga ako si Governor Aris Omentado, ang kanhing gobernador, mga kanhing vice-gobernador, mga regional directors, mayores, vice-mayores, punong barangays, department heads, nag-atubang og sumbong sa ombudsman resulta sa kontrobersya sa Captain's Peak Resort sa Sagbayan o ang mga questionable nagipangtukod sa Chocolate Hills National Monument. Ako o ang laing sa 68 ka mga opisyales nga naghupot karon sa pwesto gipailawon sa preventive suspension sulod sa 6 ka bulan. Sigon sa balaod sa ombudsman, ang investigasyon sa Chocolate Hills National Monument nagpadayon pahangtod karon dito sa Senado o sa Kamara Baha. Mismo ang atong sangguniang panlalawigan naghimo usab sa kaugalingong investigasyon. Sakit man palandungon nga mao kini ang nahitabo atong iampo sa kahitasan nga mahatagan og insakto, matarunganon og makiangayon nga kasulbaran kining tanan. Dili kita muhunong sa pagbuhat sa maayo ug matarong aron panalipdan nato ang atong kalikupan. Samtang atong ipahiluna nga ang tanan makasakay sa kalambuan. Hangyoon ko kamo nga mabilin sa Kapitolyo nga ampingan ninyo ang inyong trabaho. Sa pagserbisyo sa katawhan, kay kini ang atong gibarugan. O hindumay ninyo dinhi sa Kapitolyo, kamo mga empleyado, nga suspended man gani mi, sa nagtinarong mi sa trabaho, how much more kung kamo magpabungbuang mo diha. While I'm away for 6 months, hangyo ko dinhi sa atong mga kaubang trabahador sa Kapitolyo naunta pagtinarong ta kay naatay gipuy-an na mga saad sa atong mga katawhan na mo'y naghatag nato og obligasyon karong panahon. Paghiusa kitang mga bulanon sa pag-atubang nini hagit karon, pabilin kita nga magmalig-on o mabante paingon sa mas malaumon nga kaugmaon. I shall return. Daghang salamat ninyong tanan. Abante Bohol.